Naon ka, na Sandia. La. Pila na edad ni mo, la? Pila na edad ni mo? Ha? Pila may edad mo sa Mayo? 84? Usa may nayunumduman ni mo nako? Mami nag-away tikay. Sa man among giawayan? Ambot lang, wa na ko ginumdum. Ayan ito balika la. At noon imo na nasunti nga. Untay na hinumduman imo. oo, mga imong hinumduman unsa pa? Wala naman to, nangagi naman to. Nalimot na gani ko unsa to? Ayan na nasunti. Wa pa mi uyab, palahi pa ko kayo ato la oy. La, ang ugma atong naon la. La, unsa pala? Unsa may sikreto ni mo la nga naabot mo kay anang pangindaron? Sulti mila kay daghan aron daghan ta makabalo. Saon na. Musunod na ka, musunod. Ako musunod na saon na daray ni ako apuhan. Ilani, kasi. Din ka mangikan dira. Dito ko sa mulikay la anay. Mulikay? Nagunsa magagmulikay? Doon ako anak sa kong igalaw nga akong kinubos. Yan pa. Minyo niya, pagkasal niya, ipasunod ko. Nung naiyon si nanay. Ang pingin ng imong kinabuhi kay taas ka. Gingnan ka na? Uy, saan ito managnaay? Ano mo nanay? Insakto na ka. Humani mo gibuko sa mata, imong imanduan pagpatindog. Kasal ko. Yan, nagsunod kasi yan ko. Gimanduan ni mo. Ginikanan ka ng insakto. Wala ko na namin. Muri mo yung duman la? Nagkaroon ko sa pumakuan. Nakinumdum ba kasi ilang mga ngalan? Usay ngalan? Tiago. Ang usa? Paula. Patriona. Nalimot ko si Sila. Si Sila? Apelido Espinosa. Sila Espinosa. Asa na ka ito gibutang sa Ginoo karon? Nayon din siya nga. Ikaw? Nawa ko diya. Pasalamat ka sa Ginoo, mabot ka si Tinta. Gingnan ka na? Pero, nag-istorya ko, ana, kusog na, ang tsara, ang kuwan ba ni nanay, si ito, Si Tio Tata. Ikisa pa. dito sa, Si Papa to ay, Lama sa kabalugod. kuwan ka lang. Ayun, nabot ko nga kuwan. Mawot ko salamat ko. Siya, nakakuha na siya. Naguna na siya. Niya ako nalimot na. Ipanaw niya, ipatawa ko niya kapatuon. Yan to, ko kay... Ito ko niya, usay tuyo. Lagi. Niya, wako may balo. Wako may balo, ako may birthday. Birthday na mo itong adlaw. Baka kadlawon, natingala ko. Asa pa umunta ko nito. Nalimpyo sila. Karong Mayo, unsa bisala? Mayo 19, birthday ni mo ika 80. 5 na la. Natawag ko 35. 1935. Ano 25 na ka? 85. Kinta daw. 35. 1935 ka na tawo. Atong imayno sa 2019. 84. Bright pa kanti ubadro la. Ika 84 na nimo karong umaabot nga Mayo. Kasi bibot, nag-order ng kitson. Kasi tata po dito sa babaw, maluto po. Katong si Tinta imong edad kay mo ingon sa katong kuan. Ang primero ng kanta si Nining, ako manghot. Kita may bisihan nita. Limot ka. Ay, sila, may baon na nakaroon. Pag yun nga, happy birthday, manang duran. Uy, ako di birthday kanta. Puti may pangatawa. Pero di ay. Dagan ya dito nagtapok-tapok tanan. Kanoy, dagan. Okay, gitag na man to. Nga si Tinta ka to. Pasalamat ka. Imot ko ta sa nawa na.
Nagkuhan di ko man, nagdumdum dito kay masusurpresa na nimo. Oh. Ato mo ko siya ng kadaog po. Karon la unsa pa may mahimo nimo karong mga pangidad nimo karon? Pangina da ko rin gay sige na mga pahuday na. Nganong magbuot man ka nga di pa magkakwawon sa Ginoo? Mubita nang gihangyo na ko. Imo nang giampo. Kami po nagampo ming mabot wag sa gatas. Kapoy kayo. Dili sayo. Tos, yung tarahan, cinta na lang. Ay tarahan ay buri nga na ayo. Unsa man na bugas? Mo imong bugas ay sa di ka ni umay. Tarahan o kuhan, mag-microwave, tapos ito. Magato na mas bulabi. Naulog. Unsa may sikreto la nabot ka ing aning pangidad nimo? Magiging lang pa. Tawag utar, ganta utar, Ha? tangkong. Unsa imong gikapagkaon la? No, utar tangkong. Utan? Hiwa, utar sa ganda nga. Unsa man? Ay isda mo na. Ah, sige lang kag trabaho la no hantud karon. Exercise nimo. Magkaon higda. Gipasahan ko ni Manang og video. Gihilot ka sa imong mga apo sa tuhod, priting daghana nagpalibot. Sige ko katawa. Doon mga bebe. Sige. Oh. Sige, piso, dos. Ingon po itong usa, dos lang. O nihangyo pa, nihangyo. Ana, gihilot na, ni mong tuhod, di mong kamot. Ano? Sus, nara akong lola, pwede pa kabaskog, salamat sa Ginoo. Sa ti sabot la, paglakaw na nakula. Sa man, ayaw di pa kao niya na kay Baho. Unsa ti sabot na to, kay sao na pa magkapag-abot na ko. Ilubong ba, ayaw kinabay kay dumdumo na kay Ang mabot ko. Ilubong. Magkita na sana ko. Ha? Oh. Kabot Ilubong. Nagsabot may nilula kay ingon naman ni siya nako sa una paglakaw nako nga di na kuno siya lagi. Masakit lang. Oh, kay sakiton man gayni siya karon salamat sa Ginoo nabaskog. Ug balik wala na tong sa panit ni mula. Kaya po na. Katong nakuha sa panit ba? Ha? Oh, ingon ko nga la, hulata ko la kay ni sabot beta nga. Muli pa ko kaluyan ta sa Ginoo. Oh, di ba giampuan ba ko nimo paglakaw nako? Oh, dara. Nakita na kita la. Oh, dayon. Hello sa Adrela, hello. Hello niyong tanan. Sikrito, say sikrito. Maghilo sa kanilang tanan. Iya mandengi. Para makitaan ka sa imong mga apo tanan sa tibuok kalibutan. Iya mandengi kuan ni. Oh, lagi mo gani putanan tigaon say sikrito la. Ano sikit mo ko eh? Kaya naabot ka nga angon ani nga pangidad. Amo mo to kino. Pagbuot sa Ginoo at tinuod yun na. Agree ko na la. Oh, siya rin buot niya. Anong mingon man kakaroon? Hangyo ko. Wala lagi ni hangyo giday siya. O pagbuot sa Ginoo nga mabot pa kag 150. Ay, napiusan kung uyuan, ingon po siya taraan. No. Ra akong mga kuan, mga bagitang mga. Oh, kung sa birthday nimo? Pizza dos? Oh, sa pizza dos na. Pizza dos sa Abril. Itong tres, badita sa may enter. Oh. Papa ni mo 5. Okay, bago si Tikay, ma'am.